Okay, once again, lain na usab na content karon ang atong paghimuon. O once again, salamat sa pag-click nimo sa maong video nga imong gitan-aw karon. So wala ka na sipyat sa imong pagtan-aw ni nga video. O shout out sa tanan nga followers nato, Bradrix Mix TV og Ilimi Vlog, og shout out pud sa ato ang followers Dailo Rimi from Cebu, Katimi from Hong Kong, and all the rest sa Luzon, Visayas at Mindanao ug sa uban pang parties tibuok kalibutan sa gawas nasod nga mga nagtan-aw nagsunod nato sa ato ang channel JDC Vlog TV. So karon kinasay na po ni ato ang topic, daghan magug kayo nangutana sa mga born again kung ngano nga ang born again kuno og may mamatay ngano daw nga dili pangadjian. Matud pas kadaghanan diri naka sinati mi nga kani mga born again ang ilang mga patay mura ra daw mga iro, wala daw ampui, wala daw pangadji, ang ilang service dili daw para sa patay, kundi ang ilang service kuno sa born again para sa mga buhi kay wali ras pulong sa Ginoo siging gawali nya wa go daw kadungog sila nga giampo ang patay. So munay gitawag nila nga pangadji, dapat daw pangadjian ang patay, iampo ang patay. Okay, so kana ato ang tubagon nganong ang born again, wala tay pangadji para sa patay o wala tay pagampo para sa patay. Okay, unang-una atong sabton kung unsa gyud ang pangadji, unsa gyud ang pagampo sa patay. Di ba nasabta nato kini usa ka paghangyo nga unta ang kalag ni tampulana nga mitaliwan ing kalibutana hangyoon nato ang Ginoo. Di ba ang pangadji o pagampo sa patay imong atong hanyoon nga unta katong kalaga kaluyan sa Ginoo og malangit, pero patay na atong giampo nga malangit. Okay, so sa Biblia dili nimo mabasa nga adunay patay diha na gipangadjian, giampuan para malangit. No. Once nga ang tawo mutaliwan na ning kinabuhi, mamatay ang tawo, wala nay tsansa kung nagkinabuhi siyang dautan sa before siya namatay. So dili na nato siya maluwas pa ang iyang kalag para malangit. Pinaagis to mga pagampo. Pinaagis sa ato ang pangadji. O bisan pa og pila na kagabi nato nga paningkamo to pagampo, di ba kay ang pangadji is mostly siyam kagabi namatay, pangadjian na siya, ug malubong na lang siya, wala pa mahuman tong siyam kagabi, naghapoy pangadji sa panimalay sa natungdan. Pero kita mga born again is wala ta nag practice anang pangadji. Nganuman mintras buhi pang tao moy atong iampo ang buhi, kay ang buhi napa may tsansa nga mga lagad sa Ginoo, ang patay napa may tsansa nga mga lagad sila sa Ginoo. Ang dato nga namatay naabay pangadji nga naitabo, do na bay tsansa bisan usa pa maganin naghangyo ni mga Abraham, ni Lazaro ug pabalikos kalibutan, dili wala na gyud chance. So wala na gyud tsansa nga ang namatay madistino pa o mabalhin pa ngadto sa langit kung usa siya ka wala nangalagad, wala nagsalikway sa pulong sa Ginoo, wala siya mudawat ni Kristo. So walay tsansa nga makayunta nga maluwas pa yang kalag nga nasa purgatorio. Kani man kung pangadji, kani pagampo sa mga patay, ang nagpractice ini is kato lamang nagtuo purgatorio. Pero kitang mga born again, wala man ta nagtuo purgatorio tungod kay wa may mabasa nimo sa Biblia nga adunay purgatory. Ang dato og si Lazaro ang tunga nga gisgutan sa langit og katong sa part si Lazaro og dito part sa dato nga nasa Hades, ang tunga dili purgatorio kun dili bungaw ang gisgutan. So kay wala man ta nagtuong born again sa purgatorio, that's why wala pud tay gitawag og pangadji. Kay ang pagadji usa ka paghangyo nga ang kalag malangit. Pero unsaon man kung katong kalaga wala gud to naghinulsol sa buhi kasi unsaon man pagkalangit, unsaon man pagtubag sa Ginoo nga ampo nimo ng patay nga malangit kung katong tawhana grabe o
pagkadautan, wala gyud maginulsol, wala mobalik sa Ginoo. Ang buhi mo'y angay natong iampo. Muna nga kita nga nakabalaw ini nga kamatuoran, dapat ang atong iampo is kanang mga buhi. Usa pa may kapuslanan anang mga patay nga ato ang iampo. Unang nakayon sila nga ang mga born again kuno mura ra kuno mga iro ang mga patay. Nganuman ay mo may ang Biblia nagasulti ba di ay nga kinahanglan pangadji sa mga patay. Doon na ba'y bersikulo nga gasulti nga ang pagpangadji sa patay mao kini ang pagabuhaton sa tanan nga nabilin? Wala. Kung moin ana ang pamaagi sa pulong sa Dios sa Biblia, kung nabasa na nato umin ana ang pamaagi, so posible nga atong himuon, pero kay wa man gitudlo sa Biblia ngano maghimo man ta kung wala gitudlo. Practices lamang na mga pigan, mga paganong practices nga ang tao magsalig samtang buhi pa siya. That's why kanang nagtuo ni ana mga pagtulon ana, that's why sa ilang pagkinabuhi wala sila nagtinarong, mostly nagpuyo sa kahilayan numan. Doon naman sila kanang panghuna-huna nga kay mamatay bitaw ko, daghan bitaw pamaagi nga malangit ra gihapon, kanang pagampo, pagpamisa o kanang pagpangadjian, o daghan na gihapon daw kuno pamaagi nga mamatay malangit ra gihapon. So muna ang uban dili na mga lagad o nangalagad man nagsalig ra gihapon sa pag nagbuhat ra gyapon mga kasaypanan, mga dili kahimutan sa Ginoo na nagbuhat ra gyapon, wala gyapon naglikay sa kalibutanon nganuman. Kay mao ni ang pagtuo nga maluwas ra gyapon bisag namatay na. Pero dili na mo gitudlo sa Biblia igsoon. Dapat ikaw magbasa kag Biblia, dapat dili nimo itandi ang pagtuo sa imong katigulangan, sa imong lulog-lula, sa imong mama ug papa nganuman. Kada usa nato individual ta mga tubang sa Ginoo. Dili ni by family nga kung mamatay ko, doon na rin mo ampo na ako, akong mama, papa nga nabilin, may mo ampo, akong igsuon, may mo ampo. Dili ni by family ang kaluwasan. Individual ta nga mga tubang sa Ginoo. Dili kay madala kog ampo sa akong pamilya, kang patay na ko, dili na mo gitudlo sa Biblia. Dapat iampo nato, may maya nato mintras buhi pang tao, kining buhi kay mamati pa, kining buhi kay makadungog pa, kini mo'y dapat nato nga may mayan o kay buhi pa man na sila'y tsansa nga maginulsol, kini sila mo'y atong iampo sa Ginoo nga Lord, unta mga lagan akong pamilya, dili na sila magpuyo anang kahilayan, magbag-o na silang kinabuhi, dawato nilang pulong sa Dios o magkinabuhi silang matarong. Yun ana unta ang atong dapat nga buhaton. Dili kay mamatay na usa pa ta maning kamot o pagampo nila. Dako kayong sikyat. Mamatay na usa pa maning kamot o ampo sa buhi pa wa na to paning kamuti nga iampo nga mga lagad sila. Di ba? Dako kayong kasaypanan. So mora ni ato ang tubag sa ato ang topic karon. God bless. Next time comment lang sa ubos o ibutang imong pangalan o asa ka nga lugar para next time may next video ma-shout out ka kung asa ka nga dapit bakalis ka na nagsunod ay kaani nga channel. So God bless. If you want to see this video, just click directly this two videos nga imong nakita karon. Just click directly o ang Dios na magapanalangin sa inyo. God bless.